Usa ka bag nga nabilin sa usa ka bus stop sa Valencia City, Bukidnon, gikaalarma nga bomba ang sulod. Hinuon paspas nga niresponde sa lugar ang otoridad. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pasado alas 4 sa hapon adlawng Martes, nabulabog ang mga taga Valencia City, Bukidnon, ilabi na sa mga taong duol sa usa ka bus stop sa National Highway sa Barangay Poblacion. Tungod sa usa ka bag nga namatikdan sa mga tao nga taod-taod na nga nabilin kilid lang sa kalsada. Hinuon gilayong niresponde ang mga personahe sa City Task Force Valencia ug kapulisan. Gikordon dayon ang lugar aron masiguro ang seguridad sa mga tao sa palibot. Gigamit sab ang K9 dog sa syudad ug gihiling ang maong bag. Nakita nga maong bag, silyado siya, nakapadlock. Tapos walay nag-claim sa pipila ka minuto. Dili mabrihan, so gibuhat na din ang hinanali nga gikordon ang maong area. Tapos nagtawag din mi og K9, namatay K9 sa atuang City Task Force. Hinuon negatibo sa eksplosibo ang maong bag. Sumala sa investigasyon sa mga otoridad nga usa ka estudyante ang tag-iya niini ug wala gituyo nga nabilin kini samtang naghulat og bus paingon sa Quezon, Bukidnon. Personal nga mga gamit lang kuno sa maong estudyante ang sulod sa maong bag. Pipila ka gutlo ang nilabay, nay nagtawag na usa ka estudyante. Tuwa na siya sa Quezon, Bukidnon siya, nakaabot na siya sa Quezon. Tapos nabalitaan siguro niya nga naikatuloging bag nga siguro yung nakapost sa Facebook. So nakapanawag din siya nga going na sa balik aron sa pag-claim sa maong bag. Pipila ka minuto nga nadilatar ang dagan sa trapiko sa lugar. Apan nahibalik ra kuno kini sa normal dihang nasuta nila nga wala nay angay kabalakan pa. Nakuha na sab sa estudyante ang maong bag. Pahimangno sa otoridad sa publiko nga likayan nga magbilin og mga bagahe aron nga malikayan sab ang susamang insidente sa bomb scare. Ako si James Paulo Yap para sa At Home with GMA Regional TV.